Sister, may buntag, unsa atong Bible verse karon nga adlaw? Ang atong verse karon adlaw mao ang Números kapitulo 6 bersikulo 24. Nagaingon, panalanginan ug bantayan kamo sa Ginoo. May hapon Brad, unsa atong Bible verse karon nga adlaw? Maayong hapon sa tanan. Ang atong verse karong adlaw mao ang mga Salmo kapitulo 121 bersikulo 7. Ang Ginoo manalipod kanimo gikan sa tanang kadautan. May gabi Brad, unsa atong Bible verse karon nga adlaw? May gabi sa tanan. Ang bersikulo nga ipambit na ko kaninyo mao ang mga Salmo kapitulo 3 bersikulo 3 nga nagaingon, apan ikaw o Ginoo ang tamingko sa mga katalagman. So dani nga bersikulo no ipabot ka nato nga wala kitay angay kabalakan kaadlukan sa mga katalagman nga mabot sa atong kinabuhi kung kita nagasalig nagatuo o magasangpit sa atong Ginoo hali katalagman nga angay natong adlukan. Gani ang giingon gani sa Isaias kapitulo 41 bersikulo 10, busa ayaw kahadlok kay ako kauban kanimo, ayaw kahadlok kay ako mao ang imong Diyos. Ligunon ko ikaw, tabangan ko ikaw, kung pagkapasun ko ikaw sa ako matarong na kamot, no? Dili gid kita angay mahadlok, dili kita angay mabalaka sa katalagman nga mabot sa atong kinabuhi, no? Kung kita nagasalig ug nagasambit kaniya. Ngayong gabi ug dalay ko ng Diyos.